Ah, mga classmate, yung buntag. Ako itudlo sa inyo karon bahin sa ring sa mga stirrups unsaon siya pag asimbol o pagbuhat nga dili siya lubag. Ako ipakita sa inyo karon. Ang pag-asimbol sa ring kinahanglan dili siya lubag. Kay lubag perti bati kita sa tanahon. Pag-asimbol hasog sa kayo. Dapat kini tumoy dapat naka-flat siya pinigbiran nimo murag naka-flat tungod ni siya. Oh, skwala na siya 90 degree. Pagbira na to dire, kinahanglan kini magtungod. Oh, tungod. Ug nay lubag gamay imo alain. Pag last nimo nga bira, kinahanglan kining tubo, kining tumoy sa ring. Idikit nimo. Oh, imo to idikit. Dikit. Kita nyo nakadikit. O pag-asimbol nimo, og ang ring nakanganga, nakangana. Pag-asimbol nimo, magtambit-tambit pa ang mga ring dito, masulod pa dire. Magtambit-tambit pa pating hasula kayo. Dapat ana siya straight. O pag-asimbol po taglubag, ang ubang ring budungo. Kay lubag man siya. So bati kay tanawon. Masawayan ta. Apat itudlo sa inyo karon ang pagtagkos sa mga steel column nga ato asimbolo nga ligon. Unsa siya paghikot. Ato lang siyang i-X. O X. Na inayan ng butang. Baster ka ni, paspas na ka ni. Kaya mag-asimbol tagtulom. Di mo kita mag-asimbol og dili ito i-plaster daan sa makaplat sa yuta then ato pa na ipabarog. Pagbarog na to, kinahanglan ligon gid ang tumaring aron di mao sa masukod. Para na ro ligon. Kato atong naandan nga mga hikot. Katong simple lang nga pagkahikot. Ator to yana to. Ana ro. Naka ana pilo dayon. Di ato dayon ana simple ra. Tanaw to ay ligon lang duha. Ang X o dili X. Oh, lobak. Kuyang kayo. Di para sa naka-X nga ligon. Pag alsa nimo ana, pag dayom ninyo, di gina siya mo utro ang sukod, di para ano para na nalubag na oh. Okay na siya sa mga beam, nga plaster daan dito sa ibabaw. Ingana na paghikot. Pahikot niyo ana ra. Isulod. Bira dito. Bira dire. Mon na siya. Naka-X na sa ilalom mo, X. Digi siya mo lihok. Maura to akong itudlo sa inyo karong classmate. O ginaot nga naamoy gamay nga nahibawan bahin sa pag symbol. O paki-subscribe lang. I-press bell dayon i-all para makita ninyo akong tanang video. Salamat.